Santiago, padampun mo kami, Ginoo, Apostol nga Santiago. Apostol kang manlalaban sa sakop ng kalibutan, ibansagan ka sa kahitasan, nining tibuok nga kalibutan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Niya nata sa ikalima nga adlaw sa atong nobinaryo sa kapistahan sa atong patron, Senyor Santiago. Ang atong padayon nga iampo mao ang kahiusahan sa atong mga katawhan, labi na sa atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno, nga maghiusa sila sa pag-alagad sa mga panginahanglan sa katawhan o magsunod kanunay sa kabubuton sa Dios. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato pinaagi sa suporta sa atong fundraising, pagpamalit aning atong mga raffle tickets o paghatag og mga donations, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kauswagan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, nga nagsantos sa unang mga bunga sa mga buhat sa imong mga apostoles, pinaagi sa kamatayon ni Santiago, ihatag sa imong simbahan na ngamuyo kami, nga magmaisog kami sa pagpasundayag sa among pagtuo ug magmalig-on tungod sa iyang mga pangalian. Binaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Pamatia ang kiha sa Ginoo batok sa Israel. Ipahayag sa kabukiran ang imong sumbong, saysayin niini ang kabungturan. Pamatia o kabukiran ang kiha sa Ginoo sa iyang katawhan, kamong lig-on nga sukaranan sa kalibutan. Patalinghog kamo kay ang Ginoo makigharong sa Israel. Ang Ginoo nagingon, unsa bay nahimo ko kaninyo o katawhan ko? Nganong gipul-an naman kamo kanako? Tubagan ninyo ako. Hinumdumi nga ako'y nagkuha kaninyo sa Ehipto ug nagluwas kaninyo sa kaulipnan. Ako'y nagdala kang Moises, kang Aaron o kang Miriam.
Unsa may angay kung ihalad sa Ginoo inigsimba ko kaniya, magdala ba akong halad nga sunugon, mga natimbaka, nga usa ka tuig ang kagulangon? Malipay ba ang Ginoo sa linibong karnero o sa napulo kalibong suba nga lana sa olibo? Dili. Igo na ba kung ihalad ko ang kamagulangan kong anak alang sa akong sala? Dili. Ipakita niya kanimo, o tao, unsa ang maayo. Ang gipaabot sa Ginoo kanimo, mao ang pagbuhat sa kaangayan, sa pagpakita sa makanunayong gugma, ug sa pagkinabuhi diha sa mapausanong pakiguban sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Tapuka ang akong mga buutan diha sa akong atubangan. Kamong nakigsabot kanako, pinaagi sa sakripisyo. Ug ang mga langit nagasangyaw sa iyang katarong. Kay ang Diyos mismo mao ang maghuhukom. Sa mata mo ang ipakita mo ang pagkaluwas na gahom sa Diyos. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kay ang imong mga halad nga sinunog, ania kanunay sa akong atubangan. Wala ako magkuha og turo gikan sa imong balay, ni mga kanding gikan sa imong panon. Sa mata mo ipakita ko ang makaluluwas na gahom sa Diyos. Nganong giasoy mo man ang akong kasuguan, ug gibungat mo ang akong kasabutan sa imong baba. Bisan kontra nimo ang disiplina, o gisalikway mo ang akong mga pulong. Sa mata mo ipakita ko ang makaluluwas na gahom sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, pipila ka magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo miingon, magtutudlo buot kami mutan-aw kanimo nga maghimog milagro. Pagkadautan o pagkawalay pagtuo sa Dios sa mga tao niining panahuna, mituaw si Jesus. Milagro ang inyong gipangayo kanako, dili ako mohimo niini. Ang milagro nga ikahatag ko kaninyo, maora ang milagro nga nahitabo kang Hunas nga propeta. Ingon nga si Hunas tulo ka adlaw ug tulo ka gabii didto sa tiyan sa dakong isda. Ang anak sa tao usab tulo ka adlaw ug tulo ka gabii sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom ang mga tao sa Ninibe mamangon ug musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Hunas, ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Sa adlaw sa paghukom ang reyna sa habagatan mubangon ug musudya kaninyo, kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon, ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daikon ikaw, O Kristo. Ang atong tema karong adlaw, sub-theme, in relation sa atong main theme nga nag-ingon Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Nag-ingon sa dangatong tema karong adlaw, ang maminaw sa balaang kasulatan sa Dios kahimutan. Ekonomi kamo kuno'y sulti. Kadtong nakalahos og sulti, gikahimutan namos Ginoo. Kadtong way na sulti, pasabot wa mo muklarog paminaw. Sa unang pagbasa, gikiha sa Ginoo ang Israel. Nganong gikiha niya? Tungod kay sige sila gyapog simba, sige gihapon sila halad anang mga sinunog nga mga tambok sa baka, karniro, kanding o siging paaso anang insinso panahon sa ilang pagsimba. Pero wa na di ay malipay ang Ginoo nganuman. Kaya di naman sila maminaw sa pulong sa Ginoo. Maminaw naman sila sa pulong sa mga Diyos-Diyos o pulong sa mga tao nga mga negosyante, mga politicians, o uban pang mga pulong sa tao. Pero sa Ginoo, di na sila maminaw. Muna nga gipangita sa Ginoo ang ilang katarong. Matod pas tubag nato sa Salmo. Ang sakit itong tubag Salmo. Sa matarong, pakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nya kinsa maning matarong, matod pas unang pagbasa, kinsa man ang maayo, unsa may tan-aw sa Ginoong maayo, dili ng mga halad. Ingon siya dire,
gipakita niya kanimo o tao unsa ang maayo. Ang gipaabot sa Ginoo kanimo mao ang pagbuhat sa kaangayan, justice, sa pagpakita sa makanunayong gugma, constant love, ug sa pagkinabuhi diha sa mapaubsanong pakiguban sa Ginoo, humble following of God, humble obedience. Mao na siya gipangita sa Ginoo ang justice, love, and humility. Lingiyay mong tupad. Ingna na akana. Ingna ba? Ingna na baka ana. Naawa. Kinsay mo ingon dinhi pader sud sa buwan sa Hulyo. Wa na jud ko makayaw-yaw, makapangasaba didto sa among balay. Tasa nga mo. Wow, na ay tulo ka buok, upat. Niya kamong uban unsa man day mo? Nasaba, yaw-yaw. Niya hay naman tong constant love. Wag tang. Lisod dali kay tang malimot. Mo nang gipahinumduman sa Ginoo, hinumdumi nga ako'y nagkuha kaninyo sa Ehipto. Ako ang nagluwas kaninyo sa kaulipnan. Ako'y nagpadala kang Moises, kang Aaron, kang Miriam. Mo pinumduman ta ba? Unsa sa kay pahinumdum sa Ginoo sa ato mga politicians, hinumdumi nga ako'y nagpadaog nimo sa eleksyon. Di ba? Ako'y naghatag nimo partner sa unit team pamuato. Aron mahimo mong humot sa mga tao. Kay guwap atong unit team. Maglisod gyud kag daog. Unya sige mog simbas una, then mog offer dito sa mga simbahan. Ako'y naghatag ninyo mga pari para mumisa. Mga obispo pa inyong, kardinal pa inyong ipang-imbitar niya. Post dayon social media. Gamiton man dayon ang tanang sektor. Ako'y nag-encourage sa mga pobring mga Pilipino para mubutar ninyo. Nya karon inyo lang ipabanla sa baha, inyo lang kawatan sa ilang budget unta para sa PhilHealth. Hastang ilang mga anak din kay eskwela tarong kay ang budget para sa classroom inyo ng kawaton pila sad ka bilyon. Ang imong partner sa UNAS unit team imo nang ipa-impeach karon. Ang nagpalubong sa imong papa dito sa libingan ng bayani human sa pila ka dekada nga wa gyud ikalubong, karon imo nang ipapriso dito ni anang ICC nga wa gani tahura sa Amerika, wa gani tahura sa Russia, wa tahura sa daghang mga dagkong nasod nga korte gisaway maayo, gani gi-persecute na karon. Unya ikaw hinuon nga leader sa Pilipinas, porting salig diha, imo na sang ipadakop si Bato de la Rosa anang ICC, hasta na sad si Bongo imo na sang ipadakop. Nga sa una maunay nagsuporta nimo mga tawhana kay nakigi-unite kas mga Duterte, mga inana tingali ba? Sige, ari na sa tas atong lokal. Ako'y nag-order nimo pagkapari, nya mohunong kag baligya og raffle ticket. Padayon diha. Itaw mo aksyon na biyata kog hunong kapoy baligya ning. Kana ba mag-expect ta ba nga daghan bitang mo palit niya gamay ra bitaw makakapoy No, makakapoy. Pero ingnom sa kus Ginoo ay uwaw-uwaw diha pamaligya. Adlok ka diha baligya. Mana baligya lang yun. Siging bit-bit anang akong ikubag, buling na naman ng sugod. Siging
Bit-bitan ng ikubag, daan ng ticket. Daghan pag kay tag atong halin 46,225. Pero pakpakan nato niabot na tag 46. Pero ang atong gibaligya 250,000 ka tickets, wa pagay mahurot ang 50,000. So naapay 204 more or less 204,000 nga pamahalin niya. Karon na ning Sabado 5 na lang ka adlaw, mahurot pa ka ng 204,000. Zaman. Di na. Pero mahurot ba yan na? Kung doon na gitay pagsunod sa Ginoo, kung mahimot ang sana, makiangayon, mahimot ang mahigugmaon, o sa itong usa, mapaubsanon. Kana bang kamaotang maminaw sa pulong sa Ginoo? Tanawa diri sa atong ebanghelyo, nasuko ang Ginoo kay nangayo silag milagro. Yung Ginoo di kumuhatag ninyo milagro, katod ang iyang pag-ayo sa mga masakiton, katong pagpabuhi niya sa minatay, katong pag mga bungol makabati, mga bakol makalakaw, katong pagpapahawa niya giyawa. Para di es Ginoo, para ni Hesus, dili to milagro mga igsoon. Kita mo tan-aw na milagro, pero di to milagro. Unsa man to? Ordinary power of the Son of God. Ordinaryong gahom, normal nga gahom sa anak sa Dios. Lingay mong tupad, ing anak ka sa Dios. Ing anak ka sa Dios. Kinsa ninyo dinhi ang mo-claim na ako, Father, anak ko sa Dios. Tasa ka mo. Ang di mo isa anak siyawa. Sige na. Anak sa Dios. O, kitang tanan nga ni Isa sa kamot na atay normal power. Isipari, propeta, ug hari. Kana, namatod pang San Pablo sa iyang mga sulat, kadtong espiritu nga nagbanhaw ni Hesus ug nagpalingkod niya karon sa tuo sa amahan, maura sadtong espirituha ang ania kanato nga nagsunod sa atong amahan. Pasabot kadtong gahuma nga naghatag niya atong iyang tanang gibuhat, naasad na nato. Mao bitaw si Santiago Apostol, nakahimo sa nigdaghan kaayong mga healing, papahawa sa mga yawa. Ang mga apostoles, hasta sila si San Roque, nakahimo ni ana. Antod gani Bishop Chupilo Kamomot, wa pa mo na ma-declare nga santo. Daghan kaayong mga healing claims nga healing, although inig-verify lang sa atong technical nga side sa mga theologians, sa mga medical people, dili kapasar ang mao mga claim, pero gi-claim ginas mga tao. Kadto lang ko nung nilabang sila mo, isa mo taga-testimonya ato. Naabay ngadto sila bukid ko no ba nya mulabang sila atong sapa niya na mga bungas bayabas, mao ting ito, mo inanang istorya, bungas bayabas. Ang mga katikista nga kuyog niya ug uban pang ni kuyog padung to sa kapilya, manguha ta sila sa biyabas niya kay mga putot pa mang uban kanang pa mahinog ba. So uy kaanugon wala pa mahinog. Lakaw lang sila ngadto kuno. Labang sila sa sapa. Man katikay sila didto. Pagbalik kuno nila pulos naman kuno hinog ang kon biyabas. Pulos na hinog. Purti ko nilang pangaon. Pero nalimot na lang sad sila nga pag-agi dahil nila mga putot pa to. Hindi nga pa kanong bishop mo. Sige, pangaon na mo. Biyabas. Hinog na. Man mo malipay. Normal ra na. Di na siya milagro. Kanang inana. Kanang maglakaw ka nga mag-wheelchair. Adto ka nga tos usaka. Adto bakag Simala. Adto bakag Santo Niño. Adto bakag San Vicente. Maari bakag dari Santiago. Nya human makalakaw ka para ni Hesus dili na milagro. Bunga ra na sa gugma ka mapaubsanon o ka
mapasayloon sa Ginoo. Maubitan na inigdool ato mga sanlahon hasta to mga bakol unsa may isulti ni Kristo. Kato mga paralyzed, gipasaylo na ang imong mga sala. May una niya isulti. Dili man milagro, milagrohan ti ka. Dili man. Mao naningos Kristo ay mo pagitag milagro. Buhata noon ninyo ang sugo sa Ginoo, ang gisugo sa Ginoo. Mo nang iyang gihisgutan si Hunas, ni sabsudyaan gid mo ni taga Ninibe kay nituman sila sa pulong sa Dios nga gisangyaw ni Hunas. Hasta gani kadtong rayna sa bagatan mi panaw og katunga sa kalibutan kay maminaw ra gyud sa pulong sa Dios gikan sa bakba ni Solomon. Nya ningon ni siya, timan dinhi ani ay labaw pa kang Hunas og ni Solomon. Muna paminaw gyud mo. Kaya ang Ginoo na rin nagsulti ninyo nga hutdag yung palit ang raffle ticket. Nya unsa may buhaton, pulong yapos Ginoo sundon, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ipalit og raffle ticket. Imagine ako no ninyo. Kitang tanan din hirong nanimba. Kita lang usa ug kana rong naminaw diha sa atong online mass. Ibaligya lang ko ninyo tanan yung refrigerator, TV, sakyanan. Ay lang ng cellphone kay mo communicate pa man mo. Kanang laptop pwede ra nagibaligya. No, kana lang usang upat. Unsa to? TV, refrigerator, sakyanan o laptop. Nya ang halin ipalit og raffle ticket. Ikaugma or sunod karong Sabado unsa kay mahitabo? Mahurot dili. Hurot niya ipakapin nato ikalima. Tanan ninyong savings nga kwarta karon. Binli lang og 1,000 pesos. Tanan ninyong savings nga kwarta karon. Binli lang og 1,000 pesos. Withdraw tanan nya ipalit dayon og raffle ticket. Unsay mahitabo? Hurot. Pero nganong dili man nato buhaton kay di ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa tao nga mao gyud mag-ingon, ayaw kanang sakyanan nimo, makaluwas biya na nimo din ka maglakaw, kanang imong rape, may biya na kay dili mapanos ang imong mga gipalit. Ang kanang imong kanang TV, may biya la sana matanaw-tanaw ka kita kadagko ba nindot man tan-awong dagko ang naong tao. Pero nana kay cellphone na diha ang TV, di ba? Ana man diha. Ang tan-aw jud kanang dagko, baligya lang na. Nya dayon moingon sa dayon sila nga ayaw oy kanang imong savings for your future baya na, for your future. Sa to pa ang Ginoo na dili na din nimo future, ang simbahan dili na to secure your future, ang imo na daing savings mo na gisaway ni Hesus pagkadautan. Unya inikasakit nimo, hurot na imong savings, siging dialysis, siging chemo, paupiraan ng kasing-kasing, tindagkuab, paupiraan ng mga tumors, nahurot na imong savings, nakautang pag yung mga 200 ngadtos 1 million, unya mo ari din kaspari, magsuwat dayon ka pa dir, tabangi ko, hapit na mo 1 million ang akong bayronon, ako pila kay gipalit raffle ticket ani ay. Maningil dayon dire, baka kapalit raffle ticket. Mao na ang kihas Ginoo diri sa unang pagbasa, gipahinumduman sa Ginoo. Muduo la mo nako kung magkalisod na may na gani mo, wa gyud mo ipagpaminaw sa akong pulong. Mao na niingon ta ang maminaw sa balaang sa to. Limot man ang kwato. Ang maminaw sa balaang kasulatan sa Dios kahimutan. Ana. Unsa man day ang milagro nga gipasabot sa Ginoo? Ingon siya, usa ra gyud ka milagro akong ipakita ninyo. Ang milagro nga nahitabo ni Hunas, nga si Hunas or Jonas didto sa tiyan sa isda tulo ka adlaw, tulo ka gabi. Siya sad kuno didto sa ilawom sa yuta tulo sad ka adlaw ug tulo ka gabi. Nya human mabanhaw siya.
ang milagro gid ang tinuod kana dayang mabanhaw ta. Gikas kamatayon mabanhaw ta. Mao nay milagro. Kanang pag-ayog masakiton normal ra na. Tubtang usang adlaw dunay ni ari diri ta kompostila kuno to siya. Gibagat ko diag lakaw-lakaw ko. Padir, mura manig nagmilagro atong simbahan. Nako nga naman siya. Pila pa lang ka dinhi ka. Tuig na ko, wapay tuig ko, kanang buwan pa, karon pang August 5, kumot, kana, pila ka buwan, kaning nahitabo pa din, ko kakitaan ni sa sukad ko din na tao, Nako, mura mo kag nagmilagro, akong nahuna, may lang kang sulti, palit ba kag raffle ticket ka, sigil kag dayag diya. Normal rani, nga nahitabo sa mga taong makiangayon, kana bang kamaong mo angay-angay sa imong grasya kani ako ning ihatag simbahan ug kitang tanan ang ako lang follower sa social media abot ko nagpila na ron sa YouTube lang daan 297,000 unya kita dinhi ibutang to i-minus lang sa nato ni dinhi kana lang 297,000 nga follower nako sa YouTube plus pag yun sa kanto mo follow dito sa Facebook ana napay nag-reel ana kadungog sa na silang natay raffle ticket. Kamao lang na silang muangay-angay ba, makiangayon. Karong adlaw mo palit kog duha ka raffle ticket. Siya nang ganang 297. I-round off lang na itong 200,000. 200,000 amo palitag sa katikit gikan karon hangtod karong Sabado. Nanatay 200,000 katikits nga madawat. Iangay-angay lang ba? Makiangayon ang tawag ana. Tawa mo kakwan? Feel? Angay-angaya ba? Karon iguli na ko sa amo, ako lang ning binlag 500 igo na ni para karong kutob sa Domingo among kaon nya kay 5,000 man kaning 4,500 ipalit ko ni raffle ticket. O ana. Pilay savings nato diha dai mo ingon ang bana siya. Naatay natigom ditong 20,000 isa. Binli lang ng 2,000 day kay ang sobra atong ipalit og raffle ticket. Nayabag ka diya sa so simbahan na gud na. Palit na sa kag 18,000 nga kana ganing ticket gikan karon hangtod Biyernes. Nya ang usa sa dito mangutana, musta man ang ato diyang tindahan pila may halin karon. Halinan ta diri og mga 5,000 sa binli lang nag 500 kay kahalin naman sa taugma. Nya kanang 4-5 ato nang ipalit og raffle ticket. Ana ba? Yang usay sa duha man ikabuk atong sakyanan SUV pagyod. Iko ana dito baligya ng usa nya bilin lang ng usa. Hay man to baligya ani kaning Mercedes-Benz o kaning ni ang Fortuner. Kana lang Fortuner, Mercedes-Benz ligon-ligon na. Ana ligya. Ikahalin imo dayong ipalit og raffle ticket. Ing kadugay mo sana mahalin pa dir. Imo na lang i-loan daan para mahalin. Na may financing. Pila ra may pag-ani mo ihatag nimo sa financing. Nya human imo dayong kuaon ang iyang proceeds sila nimo baligya ato. Pananglitan dawato na nilag. Ka pila may dawat anas financing may wala. Kuan na lang na 300,000 nya ibaligya na namo 700,000. So sige. Diha na ninyo. Nya ang 300,000 ihatag kay dadon day na nako simbahan karon ako ipalit og raffle ticket. Unya ug mo nay buhaton natong tanan. Maunay gitawag og normal pana normal pana ang pagkamahigugmaon sa Ginoo. Normal pana para sa Ginoo, di pa na milagro. Pero igtanaw na to nga mahurot ning 200,000 ka tickets makaingo hala nagmilagro pero atong kapilinya ako lang nihisgutan si Mama Mary ato man sana din hingkoan segunda patron katong kapilinya ba di Fatima giduol ko ni Bishop Ruben Labajo May 2021 nako na pa may fundraising ani man ning taga kami adto napami fundraising Monsignor pa man to siya to murag karon pagitingali ng July ito ingon ni siya nga para retablo ba 2.5 million siya sige lang willing to wait mi Padre siyan ana pagka
July, end of July, nahurot na-raise na to namong para sa retablo. Pagka August 8, 2021, nisugod ko raised adtong to ang Kapilinya di Fatima. Ang among erased nga kwarta, 30 million. Nisugod ko, close among fundraising, focus taron sa pagtabang sa Kapilinya di Fatima. Pagka October 2, gikan August 8, niya October 2, na-remit nako ang katapusan namong kolekta og naka-raise nami sa 30 million. August 8 to October to, September, October, wa kabot og 2 months. Nya pag consecration na sad, consecration April 4, 2022, giingnan na sa kong Monsignor Ruben, pagka January 13, Brother Sian, ikaw gyapoy mag-raise sa 10 million nga budget ha. Nako, uy ato sa tong kwentahon tong 30 million aka ng Monsignor ug nahuroton, ayaw na to para mo to construction kani para na sa ni consecration. Namo to nga nisugod na sa mig January 19, 2022. Pagka March 13 na raise na sa namo ang 10 million para sa consecration. Kutob sa ni Pakpak musunod ta sa akong gisulti ha. Sige na. Manindog na ta. Mga igsoon, ang atong gipasidunggan si Senyor Santiago Apostol usa sa unang gitawag ni Hesukristo aron mahimong iyang tinun-an. Uban kang San Juan nga iyang igsuon, mibiya siya sa tanan aron mosunod sa Ginoo. Nahimo siyang matinud-anon nga saksi sa kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, ug sa katapusan gihalad niya ang iyang kinabuhi isip unang apostol nga namartir tungod sa pagtuo. Pinaagi sa iyang pagpataliwala atong ihalad sa Dios uban sa mapaubsanon, malipayon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikalimang adlaw. Mahal nga punuan namo ug maisog nga kapitan ug mag-alampo namo Santiago Apostol, bisan dili kami takus dunggon tungod sa pagkamakasasala namo, nagabasol na kami sa tanan namong mga sala, ug ania kami ang imong mga anak sa imong atubangan. Nangamuyo ug nagpakitabang sa dako nga pagpaubos namo, nga imo kaming panlabanan sa among kaaway sa kalag ug lawas. Kaysa kaugalingon namo, wala kami gahom, kundili ang maong gahom gikan lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, nga imo kaming idangat ni adtong dako mong pagtinguha sa mainit nga pagpasaylo sa mga kasakitan ug mga kakulian tungod sa mahal nga kalipay ni Hesukristo, ug tungod man ni adtong dako ug mainit uyamot nga kalipay nga daw ming banaw sa kasing-kasing mo, tungod sa pagpanig-ingon mo sa manunubos, imo kaming ipangayo sa Dios, niining pagtinguha mo sa tanan nga kasakitan nga gibati mo, aron tungod kaniya, uban ang dakong pag-uyon ug pagpasaylo, ikalipay unta namo ang tanan, sumala sa ihatag niya, gikan sa iyang santos nga kabubuton. Dili na unta ikasuko namo ang mga pagtamay ug pagpakaulaw nga pagabuhaton sa among isigkataw, aron kami
makapanig-ingon sa dagway ni Jesucristo nga among Ginoo, ug aron kami pagadawaton ug ilhon didto sa iyang puloy-anan sa gingharian sa langit. Kay bunga ni ining katingad-an mo nga birtud sa dakong pagpasaylo ug pagdawat sa mga kasakitan. Nakabuhat ka sa daghan nga mga katingalahan tungod sa pagtabang sa imong mga dibutos nga mingsalig kanimo. Ug bisan anaa ka na sa langit, kami makadawat gihapon sa gitinguha namo ni ining nobina, kun angay man ug galing sa kabubut-on sa Dios, ug makaayo sa among kalag. Amen. Sa hilom, mga muyo kita kang Santiago Apostol, sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining nobena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangaman ni Santiago Apostol, mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Sa pangaman ni Santiago Apostol, mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay pagkakapoy, magdala sa Diyos nung mensahe sa paghinulsol ngadto kanila, nga nangita sa Ginoo uban ang matinud-anong kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Nga sama sa mga lungsuranon sa Nineveh, isalikway nato ang atong daotang mga kinaiya, ug mubalik ngadto sa Dios uban ang mapaubsanon ug mahinulsulong espiritu, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Nga ang mga pamilya ug mga katilingban sa kanunay mangita sa kalinaw, kahiusahan ug pagpakighiuli, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton makakaplag og kasiguruan ug gugma gikan kanila nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takus nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, mahigugmaong Diyos, patalingogi kami. Nga ang mga matuuhong mihalina, makakaplag ug kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, mahigugmaong Diyos, patalingogi kami. Tanan, makagagahom o mahigugmaong amahan, imong gipili si Senyor Santiago Apostol, aron mahimong matinud-anong apostol o maisog nga magsasangyaw sa maayong balita. Itugod nga pinaagi sa iyang panigingnan o gamhanang pagpataliwala, madawat namo ang mga grasya nga among ipangamuyo niining nobina. Hinaot na magpabilin kaming lig-on sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug mahimong matinud-anong mga saksi ni Kristo sa matag adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panubino nga abot sa yuta, kung inabas sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigod ang Diyos, daigod ang Diyos, daigod ang Diyos ang tod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Hinlui kami Ginoo sa among mga sala, pinaagi sa makaluwas nga bunyag sa pagpasakit sa imong anak, aron niining pangilin ni Santiago nga imong gibutan nga mag-una sa mga apostoles sa pag-ambit sa imong kalis sa kasakit, maghalad unta kami sa sakripisyo nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mo barog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik gani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong
nagadlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart, satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lungs. Jesus, oh Jesus, come and fill your lungs. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name.
Oh, give him all your tears and sadness, give him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita sa among kalipay sa pagkalawat sa imong santos nga Eucharistia. Nangamuyo kami o Ginoo nga tabangan mo kami tungod sa pangaliya ni Santiago imong apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod usa sa mga nindot nga gasa nga among atong nadawat karon mao ang Dios nung gahom apan mulihok ra ni siya kun kahimut-an tas Ginoo niya ang Ginoo mahimuot kanato kun maminaw gid ta og mosunod sa balaang kasulatan or sa pulong sa Ginoo. So salamat sa nagsunod nato og nagsunod sa Ginoo nga nihatag natog suporta sa ato karon nga misa, ang atong pilgrims and offerers, ang IKP nga mga devotees, handmaids of the Lord, Our Lady of Mount Carmel devotees, og ang nag-offer sa atong bread and wine mao sila si Mr. and Mrs. Rene and Teofila Oliva and family. Kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Karong hapon, ang atong Major Novena Mass, ang atong mga pilgrims sa chapels, gikan sa Kabahin 5, ang gikan sa Dikyop Upper, Berhin sa Fatima Dikyop Lower, Santo Niño Tagaytay, Bagalnga, Santa Cruz, Bagalnga Proper, Arnold Johnson Housing, GPIC, Bagalnga, San Vicente Ferrer, Lupot, Tubigan, San Jose, Patag, Tubigan, Santa Cruz, Tubigan Proper, San Agustin, Gila-Gila, Bagalnga, San Judas, di ni Judas Iscariote, no? San Judas Tadios, Alang-alang, Tubigan, San Guillermo, Riverside, Tubigan. Ang LGU nato, mausad ang LGU sa Bagalnga, sa Tubigan, o ang Bagalnga Integrated School o Tubigan Elementary School, o mga establishments. So, yan po nato, magmalampuson. Sa pahinumdom, ang atong foot procession karong July 24 inigabot dinhi mo naatay gitawag og community dinner ang nikuyog sa prosesyon atong pakanon kutob adtong way makaunan diri. So kasagaran mga lagyo gyud og mga bisita. Kita nga mga taga dinhi, kita maoy magluto para atong itampo didto. Anha ta di anang may San Jose, Plaza San Jose, mag-sit up ta dihag lamisa niya anha mo dool ang tanang tao, ha? Ang akong committee anang gi-in-charge, ang atong service committee, isa to itong committee ana. Sila Sister Alice, no, o mga kauban aron nga ma-sit up niya. Ang ako jong gihangyo kaning tanan dinhi mga sitler sa atong yuta sa simbahan, o para ba in taon na sila mga papel kana ganing kuan moy atong pahikayon gyud, no? Hikay ato pa tagon dia. Subo man kay mugnaw, apil sa demo ana dia. Oh, okay. Di biya sayon ang pag settle anang problema, ha, pero ato ipakita ni Santiago nga nalipay ta nga naisimbahan dire. Nya atong pakanon ang musimba. Kitang mga settlers dinhi, dapat na diha, wa na mga papel dire kani labi na dinhi tindaghana na. So, akong gipasumbingayan si Bishop Abit, ingo mas Bishop Abit, tilang lisura na padersyan. Ito pagmisa niya diri ba?
Ako man siyang ipasumbingayan. Lisod ka na, Padre Sian, maubitang si Cardinal Vidal o si Bishop Palma, wa kapalusot, ana. Nako nga naman siya, muabot pa manggutaan na sa Roma, niya ato na ditong himuan o kana ganing petisyon, kay di man na nature sa simbahan, mamaligyag yuta. Kay kanang yuta simbahan, donated man na, o niya, sacred man kay na sa Roma ang kanang gitawag og donation. You cannot sell what is donated. Unang mo justify rin kuno sila anang ato sa Roma, ang bishop mismo mo atubang dito para mo mura kang naghimog thesis bang imong i-justify unsa mangyod ka importante nga inyo manginang ibaligya nga donated man na. Kana the intention of the donor sacred kay na sa atong balaod sa simbahan, the intention of the donor. Munang hasta siya gabukal-bukal iyang kasing-kasing ni Archbishop nga himuon unta na pero matod pa niya. Diha na ko kakita sa picture ba? La. Pero mo lagi na atong ipakita ang Santiago nga lipay ta. Celebrate tag Mayo. Palag way papel. Nawa di ba mukalit lang nag-abot ang papel. Gikan di abas mga kuan. Papel. Ana ha? Kay ang papel nga tinud-anay, dili man dinhi kanang ma-register ta dito sa puloy-anan sa langit. To adito ang tinuod yung puloy-anan. Ipakita nato ngatong gugma mga settlers niya. Ikaduha, kanang mga parking diha. Nanay daghang niso diri sa atong Plaza Pilar, pero matod pa nang atong mga tanod diha pader gahi agis uban oy. Gahi ko no. Ay mo pag sige gahi-gahi diha kamong naadas tubangan. Ako bitan ni ipa-check atong trumpa kay murag hinay di kabot na dito ang tingong ako ni tuan. Nanang hawanan na nato diha. Ay bisag karon lang pista nato, hawanan. Gi-offer na natong Plaza Pilar, masud ra gyud mo diha tanan. Bisag anha pa mo diha mga tugi kas yung bala na mo dang tug. Okay ra gyud kayo. Hatag lang og love offering gikan sa piso ngadto sa 1 million siyaro naman sa dayon ka kuan gid ninyo. Ana ha? Nya isingit nako kanunay ang atong social media platforms, ang kaning atong YouTube channel Padre Siano Ubod, la paminaw mo ani i-share sad ni, view, like, share, subscribe. Mag-anam ta og kadaghan og bunga o makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Importante kay na para sa Ginoo. Niya ang atong official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Niya sa ako sa didtong project nga amo diyang project sa cooperative nga Sub Filisco. Hala, pamalit na mo kay nag pre-selling price ta karon sa atong mga kolumbari tag 70, 80, 90,000 pa ang presyo ani. O gusto mo maka-avail ni ining barato nga rate o nya maka-invest ba mo para in the future inyo sanang i-resell in a higher price, karon na i-avail ninyo. Kontaka lang ang atong mga contact persons, sila si Raquel Jacobi, si Relina Tan, kani sila si Shame Odirio, Bernardo Jacobi, Hinara Laborte. Mga admin people dito mo facilitate sa inyong pagpamalit sa atong unit sa Columbari. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Isinggit natos makatulo, Viva Santiago Apostol. Viva Santiago Apostol. Viva Santiago Apostol. Viva Santiago Apostol. Masipang pakpak sa Ginoo o Santiago Apostol. Gustong mo binirit sa relics, linya lang yapon mo duha ka linya.
sa tuming kalibutan, ibansagan ka sa kahitasan, niningtibuok na kalibutan. Padampun mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago, padampun mo kami,